Adlaw sa Tanan. Welcome sa another video sa Pinoy SEO YouTube channel kung asa maghatag og mga free SEO training. So karon ang atong topic kay episode 2 ni siya sa website audit. Last episode nag-discuss ta about sa checklist. So karon atong atong isa-isahon ang checklist dahil atong i-fix kung unsa i-fix, i-check kung unsa i-check, i-audit ang website. So unsa nga website akong napilian? Kanisya no, mismo ang akong website nga gibuhat. So mo na siya ang rason nga nagbuhat jud ko ani, and gituyo nako nga naay mga issues. So daghan kog mga gitaphaw ra nako nig edit, daghan kog mga issues nga gibilin kay para makita ninyo sa pag-audit unsaon sa pag unsaon sa unsa mga issues and unsaon pag-fix. So mo ni ang website, ang homepage lang akong gihilabtan. Basically murag okay na ni siya, pero daghan pa og issues nga makita karon sa pag-audit nato. So musugod ta kani atong unahon ang website control, no? So i-check nato unsa ning Google Search Console. Ana. So adto ta sa Google Search Console. Ani no? So mo ni siya. Basically kani nga website tool or Google tool nga free, makita nato unsay performance sa imong website. Diri nato makita ang kanang mga issues or mga kanang mga issues o unsaon pag-fix sila. Kaning ang Pinoy SEO nga website bag-o pa jud kay ni sa no. So pag-check nato diri ang findings, wala pa ni siya. So no access yet. Ang pasabot ana, wala pa nagkuan, wala pa tay account ana. So kinahanglan nato mag-create tag account. So recommendations, create account and verify. Ana no? Okay. So pag mo create tag account, ani lang ta diri sa Search Console. Then diri nato makita mo ni ang first nato nga makita unsaon siya, domain or URL prefix ang atong ibutang. So sa kaning example, ang URL prefix ang ako ibutang. Ano? Checking verification. Okay. So naibuhaton diri sulod sa website or na instruction siya. Na sulod sa website na kay ibutang. Actually lailahi ni sila na ay mga lailahi nga mga verification processes para ma-verify nato ang ownership sa atong website. So kasagaran akong ginapili ang Google Analytics if na natoy account ana or ang HTML tag. So karon wala pa ni siya, kani akong pilion HTML tag. So unsaon na siya pag-fix adto sa dashboard. By the way, ang kaning Pinoy SEO is running on WordPress, no? So mag-install ko og plugin nga custom CSS kay para ako ning ma-add, or custom CSS and HTML plugin para ako ning ma-add nga code, custom CSS. So kani install nako, mo na siya no, simple custom CSS and JS. Dugay na jud ko gagamit ani, ganahan kay ko ani nga plugin. And simple ra siya, activate. Dayon adto din ta mo ni siya. So mag-add ko custom HTML. Kay kani siya HTML man nga meta tag. So instruction, kapihon ni siya. Ibutang siya sa head sa imong kuan website para ma-verify nimo. So kopyahon nato, click ani,
Anita diri tang nato diri Google search verification code mo ato itawag no dayon butang nato diri ang iyahang code ana dayon header sakto then front end then publish. So okay na na ako lang i-clear cache adto ta sa front end. Mag-inspect or mag-view page source ko. Tan-aw na ko if naana ni nga code sa page source. So naana siya no? Money siya oh. And simple name sa plugin. And verify. Okay. So na-verify na. Let's go to the property. So money siya ang basic nga homepage sa imuhang search console. So daghan kayo mga elements diri, overview, performance, inspection pages, diri niya makita tanan. Ana no. Performance kung may mga issues so diri na makita. So karon, bago pa man gibutang atong site, take pa na siyag time para iyang i-check ang website nato. Ana no. So ang atong status diri is done na. And kuan pending analysis. So kibali na-add na siya, so ga-analyze na karon ang kuan. Atong target country kay Philippines, ano? Index status. So unsa man siya? Ang kada website, especially kung bago nga launch, ato gyud nang i-check no kung na-index ba siya sa Google. So the way to do that, ato lang ta sa Google, ana, dayon na i-command nga gitawag nga site, dayon ang URL. Pinaagi ani nga command, makita nato kung na-index ba siya. Now ang index meaning nasulod ka sa search engine sa Google. Ana no? Nasulod ka sa index. Dili na pasabot nga nag-rank ka. So lahi po na ang ranking, lahi po ng indexing. So pinaagian ni nga command, nakita na ako nga pinoyseo.ph na index siya pero ang homepage pa. Ano? So kita na ako nga only the homepage is indexed. So ang pasabot anak niya naa siya'y issue siya. So unsay recommendation ani? Most likely mo submit ta sa atong sitemap XML sitemap para makita na siya ano, para makita ni ang atong mga lain-lain nga pages diri. And by the way, ang kaning mga lain-lain nga pages, mga dummy account pa ni dummy content pa ni sila. Dummy content akong gituyo kay inana no, most likely pag maghimo og website ang developer mo buhat, after ana mudol ang client sa akoa, niya mingon nga ipa-SEO nako. And most of the time makakita jud og mga dummy content nga wala pa gipang hipos or wala pa gipang delete. So like inani. So dummy pa ni sila, dummy nga content. Ano? So mo nang kinahanglan nato i kuan i-check kaning sa submit XML sitemap. Ako rin yung explain ang crawl error, makita na sa balik ta sa search console. Search console, mabalik ta dire, dire na to siya makita pages or alagi kani pages ana, tanaw na to kung na-crawl ba siya. Pero sa kaninga time bago pa man nato gi-verify, mo take time pa ni siya kung na-crawl. Now unsa may pasabot anang na-crawl siya kani crawl errors, meaning ang Google nga bot or robot
kay makasulod sa imong website niya makita niya ang lain-lain pages. Kay ani ni siya, napuy times nga bag-o gali nga launch ang website gikan pa na sa developer. Most of the times or dili actually most of the times na ay times nga pag-check nato dire reading settings then reading sa WordPress. Naka-check ni search engine visibility, naka-check discourage search engines from indexing this site. Nganong gina-check man ni sa mga developers kay ang ilang tuyo dili ma-index while gahimo sila sa website. So mo nang ilang gina-check. And actually dapat mo jud na buhaton, pero kani gi-cite man ako nga example siya, dapat motong wala gi-uncheck nako siya. Pero most likely mag-create og crawl error kung naka-check ni siya, meaning gina-block sa atong website ang Google robot or bot para dili siya makasulod sa ato ang site. Ana no? Dili siya ka-crawl, mao ang technical term ana. So crawl error, ako lang sa ibutang nga pending kay wala pa man tay result diri sa atong search. So pending showing of data. Ana lang. So status ani is kuan pa ni not yet submitted ana no. Then kani so pending lang sa ana siya. So karon maabot ta sa submit sitemap. Na unsa man ning XML sitemap? Ang XML sitemap kuan ni siya. Mao gihapon mo balik ta sa coding niya sa technical. Mao ni siya ang mga HTML codes nga magpatuod sa Google bot para makita niya ang unsay sulod sa imong website. Now karon by default wala pa ni siya. Wala pa ang Pinoy SEO kay bago pa man ni siya na launch. Unsaon nato pag come up og XML sitemap? So mo anhita diri. Nako install nga plugin nga gitawag og Yoast SEO. Ang kaning Yoast SEO mao gyud siya ultimate plugin nga akong ganahan no for SEO optimization and murag halos sa 5 million active installation mao gyud ni ginagamit sa mga SEO specialist. So pinaagi ani dako kay ni siya gamit nga plugin, pero pinaagi ani makita nato ang or maka-generate ni siya og XML sitemap. Karon ako ipakita ninyo ang pag-generate. Ano, so skip lang ko diri kay kanang maabot ta sa XML sitemap. So mo ni siya no, Yoast SEO gi-activate na nato. Na mo ni iyang homepage sa iyang plugin. Good job, we detected no serious SEO problem. So wala pa tools, mato sa tools dayon search appearance mantingali ayut lang nalimot ko. Magpakita pug ko about ani unsa ani pag optimize kaning kuan kaning Yoast. Pwede naman tingita mo diretso na lang sa site. So once ma-install na ang Yoast SEO, mo generate na siya o pinoyseo.ph sitemap.xml dara or sitemap_index.xml. So generated by Yoast SEO. So muna siya muna na. This is XML meant for consumption by search engine. So, pinaagi ani makita sa search engine o sa mga bots. Muna ilang gitawag no nga kanang ilang term sa mga things nga mo sulod sa imong website ug mo check bots na siya or robots. So, example kani. So, nakita diri unsay mga URL nako. Ana no, naay 3 URLs. Now kani siya nga sitemap or kani page sitemap kana makita diri lahi nga mga kuan. Basically ang sitemap
kuan na siya, mura na siya og table of contents sa sulod sa imong website. Ana. So kani dayon balik ta dire submit sitemap. Makita na to dire nga ato ta sa sitemap sa search console wala pa na submit ano? So i-submit nato ni kani sitemap ato sang kuan yan. Not yet submitted. Ana. So kani nga sitemap atong i-submit sa search console. Ana. No? Submit nato ni. Oh. So pinaagi ani nga sitemap, ko din fetch pa siya no, mubalik lang ta ni, tan-aw na to ang balikan nato ang status. Kay bag-o pa man jud kay ni na install nato, bag-o pa ang website. So i-check lang din ni nato. Submitted but not fetched yet. Fetched meaning wala pa na kuan. Adara index process successfully. Pero gakuan pa ni siya, ga-check pa ni siya. Dire din nato makita pila ang na-discover nga URL. Modern ni dayon ang index nga kani atong gistoryahan about ani index status. Once makita niya sa sitemap unsay mga sulod, iya din ang i-index unsay mga remaining pages sa imong website. Ano? So, status ani done but pending kuan, pending verification. So ato na lang i-verify sunod. So, kana lang sa siya karon, basically ga-cover ta sa search console, more on search console nga kuan nga access no sa website. So kana lang sa karon akong ipakita sa inyo ha. Next is diri na pud ta sa Bing. Ang Bing, Microsoft ang tag-iya ani. Same process sa search console or same kuan same function sa search console for Google. Ang Bing Webmaster, this is for Microsoft for Bing na search engine. Okay? So, kana lang siya karon. Thank you for watching. See you sa next video.